Uy, biyag. Daghan. Ano pa? Sus, kadaghan bagbunga guys. Guys, morning. Miss Kuila na ko. School na gamang bading gamay guys. Sama sang ihatid ka rin unsa. Maghatid pud mi daris karing short nga manghigman katong pagyuin. Amo pud na edit sug hatid. Mawan pud mi dato sa mga hatdan yes, ug na ba sila baligjang itlog. Unsa pa nila kuan ba? Buntag. Pasok sa kay. Dito dai pud mi dato panandas ibabaw sa mga lubi. Ay, si Jayos, nakalimut na po. Loy! Loy. Bakit sa ko guys kay init. Dali ang mas papagabrang, naman ang magpananda. Sumigulit kayo na pamidaghan na ring. Hay hadun, katong hilabhan hapon. Hay hadun guys. Labong ni bukad nag-init. Hay wate. Tad sa aming kim-kim guys, kada dyan. Diyan ang school ni Kimi-Kimi. Diyan. Diyan ang school ni Kim-Kim, guys. School na ka, Kimi? Ready na sa school? Agbatang ba di? Good girl ato ha. Minaw ni teacher. Okay? Very good. Minaw ko na dyan teacher, guys. Very good na bata. Ito na po ha. Wave lang ha. Bye-bye. Blame ko sa application. Bye guys. Ito na po. Ito kaya natin kaya lang kanina. Ritso sa may hatid na short guys. Ito na guys. Hatid na mas kim-kim sa ispilahan. Ritso na maghatid ang short nga maghinagman guys. Demo farm, muna demo farm guys, dali lang. Dali magkuha og mga kuan seedling sa kahoy. Pero ingan matos mga taman ako no November. Kato nga mga trabaho. Taman ra November. Trabaho sa? Katong kuan sa mana na mo kahoy, deforestation. Yawa mo sildo. Mao lagi. Umana lang nain na naman aga mong kuan guys. November ko man bisweldo. Hindi na magabon, hara. Ha? Tulo. Daray may agi guys ya. Anis pikas nga anan sa puti. Namida na mag-uli guys. So, may bayad to. Ano may sudag fish pandari. Madhan maglang tilapia. Kami mag-uli na na. Dati Milan ni. Ay, sabi ito ibabaw. Parang iba ito pa na. Kanang lignin. Kani? O kana. Puro man lalingin. Kana. Kani? Ang patatas. Nga, patatas. Tagpila man natin. Balik rami dari yan ilang itlog kay wa pa natimbang. Timbangan man na itlog di ay. Tanda Miss Ruby. Tag-ida. Tim, balik rami yan ha. Lamat sa short. Balik rami na to guys. Kay balik may itlog. Timilani kay isang large. Tag-240. Majo tong large guys. Kay dagku. Nganta. Patatas. Patata. Unsa ni nganda ni supas apa? Patata? Nganta guys supas. May anis daganahan ko dani. Kauna kay dagku may karon kag matoy naman. Sige. Kenheran mas bikir. Tapos agta bikir. Cute mo ang kuan. Supas. Bitaw. Miun. Miun siya guys. Padung na mas papagabaran to sa ibabaw. Daming salupin kay nahamay mo salupin pa. Daming salupin guys kay manundaan pun midad to og kuan. Sundaan pun midad to og pamajabas. Yan guys. Tawon mga bata pa mi. Di pa nagadugoy ni dadan mi na nagikan sa merkado ba. Ano ilang gasa na mo. Ano. Lagi sa kapotos kay na po may sud. Karon kay ag isa kapotos 5 naman la may sud. Sa una lagi sa kapotos na po sud sa tagdos ra aguan. Tagdos ra sa una kanang supas pa no. Tagdos pa sa una ag supas guys karon mahal na.
Ngot ko guys, uli ni nanay kay kami man tuntulo, ang maguwang, lang patong tulo. Magbahin og sopas, ag agaha upat, ag ila, tag tulo. Kaya na po, may sud sa kaputos. Milabon jud ag manghud. Hello guys, man ko na sundan. Grade 3 naman ko guys, sa pananganak si Nanay Kutro, namang ikaupat. Dami agad sa pag-Gabriel. Heda. Nanda sa amin sa lubi. Huwag nga. Buhi na ba? Huwag ba ka alugwa din buhian. May agi guys. Bantay laman takas. Bakong lang na mananap. Hi. Hello. Good morning. Hinay laman sa bunga guys. Kana tagbungon. Nadangog ag bato na. Ipang lumutan. Delikado. Maguros sa sabos. Diyan masih babaw guys. Buhi naman tayo pa dir. Buhi na no. Ha? Buhi na guys. Buhi na na. Buhi na guys. Ang tulumbay. Dagan palagi kuwang. Kaso naman tayo kuan. Tegan. Pasay na mo yung mga tegan niya. Kuanan. Palitan. Ito ta. Ano guys ta? Buhi na. Ang mga kuan. Tegan. Lag sa midas Papa Gabriel guys. Mamaya bas mi. Mamaya bas amis Papa Gabriel. Labeng magtanaw tayo ng labeng kay simbako jag na ihas. Di rabato naglulambitin has ditos. Nangagi. Manakitaan. Bantay da pa dir. Simbako bilang na yung mananap. Pagian manday na kabaw ka na may mga tinumban. Uy. So sabi ko bayabas na. Dabong pa di ay. Namari dengan kahoy din iyon ha. Pujo nun. Yan naman sa ibabaw guys. Top of the world siya. Top of the world. Ay mapunuan. Wanay bunga. Nge. Haman. Hala. Di daghan guys. Diya. Uy. Di man di daghan der. He. Diya guys. Sus. Ha? Nasi or naglugway dari kabong kuan. Uy, nakea kajo. Kalami kajo guys na. Nakea lumoy. Lumoy lagi ang problema dari ba sini wood. Tapos guys, ha? Tapos hala, nakea kajo. Ginoo ko. Uy, dapat pa. Dah boga. Oh. Guys, tak iyag. Kalingaw man sa mga bayabas ba? Dapat, gagmay pa. Ito pa. Ito yung nakita guys to ah. Ito yung daghan pa. Halakan man. Halaka ka. Ito po to. Suot ito sa pag-Gabriel. Pagtanaw diya. Tanaw kasi bako dyan na mananap. Ito pa to ah. Ito yung kajo. Ito libot. Libutunon magana. Libutunon. Nagasar na ka-azo biyag. Ha? Uy, lumoy. Yan pa. Uy, daghan na ah. Hinog. So, sino naman na daghang bazabas tari. Ito. Guys, makuha. Ito pa na. Papa. Kana. Sabaan po ng asistana ni. Nara. Sina pa sila naghihipo. Uy, simbako. Iyag. Hehe. Lipay sa mga kabataan na niya sa hapon. Naguli. Hidaghan lang bayabas makain. Tambaw sa tubaw. Tambaw sa tubaw guys. Uy, da pa. Uy, di ay lumoy. Uy, di ay lumoy guys. Uy, lumoy kazo. Lumoy kazo guys.
Pwede ah. Good. Up, yeah. Ano, uy. Wow. Karin po yung lamiin. Okay guys, ah. Uy, lami ah. Ya. Lingaw na papagabril. Hindi, isod. Diba? Uy. May kaganas. Aman. Ano, napa? Napa guys. Napa? Isi. Nah, ano na shot nas ba? Uy, pa di tagkan na guys, dia. Tangdada ng tagkan kaya tang itanam. Di, dari, butang. Okay. Nakapuwak pa din nagtagkan guys. Yeah. Asa ka? Kom. Ta. Nilubi dari pa di ah. Pa kaya tang ikuan. Tang isinub. Ya. Na guys, puwak naglubi. Ano mga lubi dari nagitago. Dapat si lubi. Uy, day lubi guys, arang nagkaaka sa bayag. Malik na mi guys, darami daghang kuwang bajabas ya. Dalik jat rami. Og tanda dari buslot na datang sa lupi no. Kabageud jat dari hinang binay. Cha. Hinang binay. Uy, salamat ka do Lord. Ka pamajabas jud ni. Kapuwak pa jud mig tagka, nakakuan pa jud mig tagka, nakapag. Kapuan pa jud mig duha ka tagkan. Ganta. Nga oy. Kuya ba? Ah, ya. Kaya mo laki dyan. Pa. Kaang bayabas guys na. Karay may klarong dake. Guys. Buhi nagmalubi. Kapag. Taggan. Hala, butang ito pagkabril. Ang mga hide out. Tada. Kuha na pa. Tangtangan na doon dyan. Kaya magabok na diha. Tangtanga. Ibilin nila nung aloy. Uy, nakanagdagka. Yan guys. Kung bajabas. Ya. Uy. Di ay dagka. Mga bajabas. Uy. Yan guys. Kalami. Tanga pa. Buat na mga lubi oh. Okay. Mado pohon. Ya. Kabuta pa di ko kakabot. Di ko kakabot. Kaya oy, biyag. Guys. Kabuta lagi kaya di ko kakabot. Bilin natin doon na nung aloy kaya hindi magabok kaya nawa mag-atep. Nawa gatep guys. Ama lang gitang-tang gamang dodanan kaya be. Amang ibilin na nung aloy. Wow. Daghan. Ano pa? Sus, kadaghan bagbunga guys. Wow. Ano pa? Ito pa to. Si baba to ah. Nagka. Wow. Dara. Pa to ah. Pinahit ulit ang merkado. Ha? Pinahit ulit ang merkado. Na, mura. Ihapit ko nos merkado na magpamaligja guys. Iyaw. Diyo. Tatang ipakaan sa mga bata. Uy, kalami. Kadaghan. Thank you Lord. Kuha mig daghang bajapas. Ni grasya gikan
Kuan guys, kinaiyahan. Gikas Ginoo. Sa? Nami guys, tagbong nami. Puhit naman na padar ang imong mga lubi. Di na pad midares kuan guys. Man-made forest. Ito. Agi midari guys. Yeah. Madaghan nagbajabas oy. Sa kasalupinan. Kapit sa midari ng aloy. Palit mig suka. Suka nga tuba. Kanang way tengeg. Tami man tong suka nga tuba guys, labi nag way tengeg kay pure ba. Way halong tengeg. Yung aloy, hoy, ar naghanag hinog. Hoy, kadagga gadyo. Guys, tanawa. Super takik kadyo. May lanong aloy guys kung palit mig suka. Wala tagbayabas. Wala na may guys. Pag-gabriel. Wamas nung aloy diha. May kapalit og suka. May tao isang bahay. Nakaubutis ng aloy. Guys, mahaw. Mahaw sa ta, mahaw. Mahaw guys. Yan na mis bahay. Abot na mi. Mut. Ngita ko na sa Pangilong og bata dam. Alaki, butangan ako nung kapangilong. Bata di oy. Ginoangan mo kang papaday eh. Lisod magtagi. Haman ang palitan og Pangilong si Mama. Sa makanan Si Mumu. Si Mumu di ay. Palitan na magpangilong si Mumu. Ako ano japo ko jud. Ay, kaprasi lang Ito ang naman o. Namay zay kuan wala Siguro duha ka dipa tulo. wa pay di na ah. Wala, mag-ibusa Nanay ka. zay. Nanay zay kuan wa pala man zay kuas ilong ba? Pila ni? 4-5. 45. Pangilong ni Mumu uhon. Puro pa siyang pangilong day. Mas papa. Halang. Hello guys, naabot namin ng uwan na ingan mi. Hala, uwan! Gama. Arang baga kajugdag guys oh. Madyo unta og mo benek ag uwan. Hala benek rain kay ro makapanawd ta. Ganan ko isang tamarong guys na para sa mga paniud to. Nja ano hapit man sa maluto. Haylo no drink okra anja guys inig hapit ta to sa kaunon. Di ka malata ba? Ganahan mo ko na nga ni guys okra kay fresh kadyo ba. Kanis among garden. Guys, maniud to ta. Nami lato nga dagke, naman pay lato nga gagmay. So kaniya magipalit guys, lato nga dagke, kanoy fish, danay okra. Ang magisago lag okra dala sa mga inanunan nga isda, guys. Niud to ta. Niud to ta everyone. Ito. Kalami sa mga sadaan guys, lato. Ano ba niya din? At katim-kim na sa fried chicken sa kabuok. Crap. Lamig. Lamig guys. Ganahan ko dali nga kanong dang lato kay kaon din mo ba? Sabaw ko sinigda na rin. Sabaw ka. Pumunta na sinigda diha. Pumunta na sinigda. Si Minggoy Minggay. Okra. Ngayon. Pinanggaman ka Minggoy, dahil nagag-fried. Minggoy. Minggoy. May ako eh. Tapos kim-kim lang eh. Kani, lato. Lato lagi rin, hindi gusto. Dahil itong gusto, kalakwaan to. Mukbang tagkuan guys. Ano nga eh, lato. Lato nga dagke. Ano pa lato nga gagmay. Ano po yung gusto? Ang kantong gusto mo to'y tawag iliya sa unang ganas. Gusto mo ko ganas? Kaya mo na sa ganas.
Mga kumakain basta magkilamot. Ako po. Nandog mo ka. Wait na. Buhay si Papa. Hmm. Ma. Agad. Lamig agad.